duha ka armadong Moro Islamic Liberation Fronts nga nagbangi kalabot sa yuta sa Maguindanao del Sur. Mao kini ang aktwal nga bakbakan tali duha ka grupo sa MILF nga nagbangi sa yuta sa Barangay Kilangan, Pagalungan, Maguindanao del Sur niadtong Miyerkules. Matud sa opisyal sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office ug 6th Infantry Division sa Philippine Army nga giilugan sa maong mga grupo ang pagpanag-iya sa halapad nga agricultural land nga nahimutang sa sitio Gagiranin sa Barangay Kilangan. Hinuon paspas nga miresponde ang kasundaluhan ug kapulisan ug gilen kunong mihiklin ang mga armadong grupo. Gila sa PRO BARM ang nagbangi nga grupo nga gipangunahan sa usa ka opisyal sa MILF nga si Alonto Sultan ug mga paryente, samtang sa pikas grupo mao si Ekot Danduwa nga tasab nga opisyal sa MILF. Matud sa Pagalungan LGU, ana matud pa sa 19 ang patay gikan sa duha ka armadong grupo. Apan sumala ni Major General Antonio Nafarrete, ang commander sa 6th Infantry Division, nga base sa report sa ilang tropa nga miresponde sa lugar, ana sa siyam ka patayng lawas ang ilang naabtan. Nakarecover sab sila og mga tag-as nga kalibre sa armas ug mga bala. Hinuon kontrolado na sa militar ug kapulisan ang maong lugar.